Ikaw, Edwin, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa. Kamong duha, Ivy ug Edwin, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak ay hatag kaninyo sa Dios aron mahimo silang buutan og maayo nga Kristiyanos. Edwin, kamo nga magminyo, pagunitay mo sa inyong mga kamot, o ipahayag ang inyong tuyo at tubangan sa Diyos, o sa iyang simbahan. Ivy, kini si Edwin nga niya karon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Dawaton. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Ikaw, Edwin, kini si Ivy nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Uyon. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Dawaton. Sige, sabat ka nako, kamong duha, paduol mo sa microphone, anya kusga inyong tingog. Itugot, Ginoo, nga kami magkahiusa sa kasing-kasing o huna-huna, sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo o daotan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon o bulag kanamo. Iya, klaro na to. Ha? Bakit tayo bitaw? O ako sa gaom sa simbahan sinaksihan Ivy. Manindong, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygo nagalaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan, magluhod ang tanan. Una mga sala mapasaylo, buhat akini, aron paghandom kanako. Ang Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, bahala na ang isa na daging iyong ang bang gawin kabot. Ayaw, paspasa. Inaya, ayaw. 1, 2, 3, go. Wow. Si Pablisyon ninyo na. Nahuman na gyud ang kasal. Congratulations. Congratulations. Congratulations ka. Congratulations dai. Malaging kasal pa uli na may subukid. Ang mga anak mo driver o sikap. Sakay na mi. Kasal. Cheese.